Usa ka 49 anyos nga panday sa barangay Duok, Lapu-Lapu City nadangat sa tambalanan human ni gaagom og mga samad dinunggaban sa nakadiiyang bahin sa iyang lawas. Ang responsable sa pagpanunggab iya ra usab 33 anyos nga pag-umangkong lalaki. Sa gihimong investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, nasayran nga tigpalitan og tubig ang biktima ngadto sa iyang igagaw. Apan kaganihang buntag, gitambagan siya sa iyang igagaw nga di lang una mulahos pag-adto sa ilang balay kay anaa ang 33 anyos niyang pag-umangkon ug daw galain ang buot ni ini. Busa mibiya na lang sa dapit ang 49 anyos nga panday. Apan wa siya makabantay nga gisundan di ay siya sa 33 anyos niyang pag-umangkon ug gidunggab ang biktima sa makadaghang higayon. Na-recover hinuon ang kutsilyo nga gigamit apan ang suspect daling nakaityas. Matod sa information officer sa Lapu-Lapu City Police, walay kasungian ang biktima ug ang suspect. Apan adunay gihambing nga diferensya sa pangisip ang suspect tungod matud pa sa paggamit ni ini ug illegal nga drogas. Sa account sa iyang inahan, aduna ni siya ma'am, murag diferensya sa pangunahon ma'am ba, mukalit lang ni siya og kakuan ma'am, ka-wild ba.